pag-ampo, paghinulsol ug pagpuasa. Kini maoy himuon sa simbahang Katoliko when the Catholic calendar reaches the Lenten season. Ang panahon sa Kwaresma starts sa Ash Wednesday. Kini ang panahon diin nga nagpahinumdum ang simbahang Katoliko sa dakong gugma sa Ginoo alang sa katawhan. Yes, Jude, the love of God, God the Redeemer, nga mao ini salbar nato gikan sa atong mga kasalanan, pinaagi sa iyang dakong gugma. Sa atong episode today, atong bisitahon ang mga lugar din mamahimo kita nga mag-reflect o maghinulsol sa atong mga sala. Murag taas ang listahan na. Ali, mag-Laag Lokal ta! Whoa! Behave sa Burunjaw kay sa panahon sa Kwaresma. Yes, no, and this season reminds us of technically reflecting on the things that we've been doing all throughout our lives. More recollect, more reconnect sa atong kaugalingon, And reflect. and reflect. R. Oh, I like that. Reconnect, recollect, and then reflect. Abi na pagigid na. Yeah. Abi, nice. Sorry, Lord. So karon atuan natong usa ka lugar nga very fitting sa tanan nga ganahan nga mag-reconnect, recollect, and reflect. Yes. And of course, pray. Right. Yes, tanawon nato no kung atong pagkabihimo bang consistent hangtod nga makaabot dito. Kaya ba? Kaya ba, boys? Of course. Kaya raman ako, Chow. Kaya ra jud nako, Chow. Ani ako. Wow! Kumaanan. Once in a blue moon, gini si Judy ko na like kanon ini siya pusyagit. Ani man siya soft-spoken na kayo. Kanang gamay kayo diri o ka na ganina. Kanang very petite. Inana. Kinala ang buwan gyud nato pagkabuli. Really, kamo akong iampo. Salamat. I thank you, Bitaw. Sige lang. When someone prays for you, that's a good blessing daw. So, okay. So anyway, I'm very much excited nga ma-transform me into a better person. Looking forward. Looking forward for that. And aside from that, syempre, ganahin ko makakita mismo sa lugar. Diba? Kung sa ka-solemn, kung sa ka-serene ang lugar. Yeah, and we are very excited nga kuyugon na itong mga Laag Buddies. We will give you tips mga Laag Buddies kung asa ang mga places for Visita Iglesia. Alright. Sige, see you there. Visita Iglesia o ang pagbisita sa pito ka mga simbahan is one of the activities nga himuon sa mga Katoliko panahon sa Kwaresma. Himuon ni sa mga Katoliko kuyog ang pamilya og higala, diin nga sa matag simbahan nga bisitahon, they will pray and reflect. Yes, Gerald! Maong behave sa ako sa atong paglaag-laag today kay we will be visiting churches and places nga haum bisitahon this Lenten season. Sama na lang dinhi sa St. Benedict Monastery nga nahimutang sa bukirang bahin sa lungsod sa Carmen. Ang monasteryo nga natukod niadtong 1999 belongs to the Sylvestern congregation, a monastic reform movement in the Benedictine monastic world that took place in the eastern central Italy in the early 13th century. St. Benedict Monastery is about 47 kilometers north of Cebu City and 6 kilometers uphill from Carmen Town in a small village named Corte. Medyo layo from the city, mga laagan, pero worth it. Karon, the monastery is a center of prayer, confession, counseling, healing, and pilgrimage with hundreds of pilgrims flocking to the monastery. Makita sab dinhi ang dako nga imahen sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño. Ablisab kining kapilya dinhi, diin nga mamahimong mag-ampo. Perfect for repentance and reflection ang monasteryo tungod sa kalapad sa lugar nga napuno sa daghang kahoy. Lagi kayo mo, Gerald and Of Joe. course, kay we are such in a perfect place para ipakita po ang ato ang behave kaayo nga side. This is the natural in us. Yes. We are here still sa Effortless St. kaayo. Benedict Monastery, and at the heart of it na ay di man sa hidden gem, no, but it's a gem, no. Ang gitukod nga edipisyo. Technically we call it as Our Lady of Manawag Holy Rosary Center. Okay. So Diri sa Holy Rosary Center, din nato makitaan ang mga nagkadayang mysteries of the Holy Rosary. Gani Four natin mga mysteries. natin nakita ng mga rosaries dito nga mamahimo nila gamito no sa ilang pag-ampo dinhi sa Rosary Center sa Our Lady of Manawag Rosary Center. kini siya, kining Rosary Center nato. It was actually blessed and consecrated in 2003 by Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. This was made
out of love, just to immortalize the mysteries of the Holy Rosary. I remember when I was a kid, every time Holy Week, no, idapos akong lula diri, and then I remember namin din nasa sulod na pray of Rosary. And we are talking about Our Lady of Manawag. Let's get to more about Let's get to know more Yes. about Our Lady. Iampo ka na mo. Init magod kayo mga Let's get to know more about Our Lady of Manawag. Diin man ni siya nga apparition. Dito ni siya nagpakita sa usa ka farmer dito sa Manawag sa Pampanga niadtong 1610. Wow. So nakita na siya sa usa ka farmer dinha sa usa ka dako nga kahoy sa Manawag sa Pampanga. So mao na siya nga na-spread ang message, and then ang mga tao niadto sa kaning dako kay nga kahoy, and then they prayed, and then kana yan po siya Our Lady of Manawag. Wow, that's great. And unsa pa ba ilain nato nga kinahanglan nga mahibaw-an about ni Lady of Manawag? Let's watch this Laag Trivia. Laag Trivia! Ni atong higayon din nakitaan sa mag-uuma ang mahal nga birhen. Iya kining nakitaan nga nagkugos og bata ug sa iyang pikas kamot. Nagunit kini og rosaryohan. Maudi ay nga gihimo ni ang Rosary Center dinhi aron nga mahatagan og importansya sa matag Katoliko ang pag-ampo sa Holy Rosary. Makita sab dinhi sa sud sa Rosary Center ang mga dagkong larawan sa mga misteryo sa pag-ampo sa rosaryo. Duna sa imahen sa Berhen sa Manawag sa sud sa Rosary Center. Amo sab na abtan dinhi sa St. Benedict Monastery ang inahan nga si Marie ug iyang anak nga si Eliza. Naanda na nila nga kun duna sila'y pangamuyo, mupahigayon sila og bisita iglesia. Ako siya petition para sa iyang board exam next month. Next month. Oo. Okay. Let. For teacher, let. Oo. Para lang sa iyang nga unta itugot sa mga virgin nga makapasal siya. So nituyo gud mo gari para gud Nagmotor lang yun ni. mao ba? Oo. Aron gud diri mo makaampo, niya maka Pero first ni na mo nga kuan nga amo ang kanang giari nga area. Ang next namo is Udlot Bugo, then Borhoon, Simala. Okay. So inyo gud ay suruyon. By next week magmotor lang pud mi going to San Vicente Firal, San Fernando. Murag hugot gud kaayo ni inyo. Second man ni siya sa kong child, pito ka buo. Ang first is na engineer na. Mao gihapon same gihapon among nga petition. Ang kuan lang gid nga hugot nga pag-ampo para ni Mama Mary ba nga iyang ituman sa mga. Kay siya ra among dong panhan niya. At the same time ang kuan pod kanang naapod mi sa simbahan po sa San Pedro Calungsod, nag-serve po akong bano. So kining imo hard work, patience ug faith, no? Oo. Always, no. So unsa na, like for example, mag-study ka, magtuon ka, giunsa man imong pag-balance nga nara gyapon ang imong pagtuo ba? Sa if na ako'y time if dili matumong sa akong klase sa akong review mag rosary ko, mag-give og small amount of time ng pray, para lang mo na kay motivation, na kay drive sa imong pag-review, dili ka masaag, na kay guidance along the way. Tungod kay anaa namang gyud ta sa lungsod sa Carmen, let's also visit kining labing karaan nga simbahan sa lungsod nga natukod pa ni atong August 19, 1851, ang San Agustin of Hippo Church. This church is a Spanish-era church diin ang estruktura ini ginama sa coral stones. Another notable feature sa simbahan is the massive dome above the crossing of the church. Wow! Kanindot sa simbahan! Mamahimusab ninyo nga ilakip sa inyong mga bisitahon nga simbahan karong panahon sa Kwaresma, maong Santo Tomas de Villanueva Church sa Dakbayan sa Danau. Yes, Jao! Ganahan kaayo ko sa iyang structure nga tataw gyud nga sa dugay nga panahon na kinigitukod. The Santo Niño de Villanueva Parish Church was established back in 1671 and was built to honor the patron saint Santo Niño de Villanueva. With such long existence and its ability to withstand the test of time, the church slowly gathered a high status and reputation among the tourists. Imagine being in a place built for more than 300 years ago, di ba? Matod sa pari nga si Reverend Father Brian Rigoli, ang panahon sa Kwaresma, mausab ang panahon sa simbahan nga gitawag og spiritual journey.
ang kaniadtong pagbisita sa mga simbahan nga ato ning gitawag og bisita iglesia, no? Kundi panahon sa Kwaresma, labi na gayud panahon sa Semana Santa, adlaw Huwebes o Huwebes Santo, sigayon na po gihapon sa simbahan. Kini atong tradisyonal nga pagbisita og mga simbahan, gani dito ka simbahan ang atuang buot nga bisitaon ni anang mao adlaw mao nang atong gitawag kini siya bisita iglesia. Kaya nga panahon sa Kwaresma atong hinumduman nga usa kini ka panaw nga espirituhan, nga spiritual journey. Kundi kabahin usab ni maong tulumanon sa atuang kinabuhi sa pagtuo, mao ang pag-intensify more of our prayer, to do penance and also to do charitable works, and kini ato ang gitawag og mga self-denial or self-restraint nga mga buluhaton sama sa pagwasa o pag-abstinensya. Now, ang bisita iglesia is another form of prayer. Kay bisita ta sa simbahan dili man aron lamang sa pagsuloy apan kung bisita kita sa simbahan dalaga yun ang pag-ampo, and therefore the church visit is another form of prayer nga atong gitawag face to face gyud, no? Presence wadto ta sa Blessed Sacrament kay niining maong gabi una i-repose man ang Blessed Sacrament sa gitawag nato og altar of repose, no? Ang mga monumento sa Espanyol pa nga atong gitawag. Kundi ato ta dito mag-ampo, mga muyo. Mga church visit is always an act of prayer. Nadadon nato ato ng mga intensyon sa kagalingon, intensyon sa mga tao nga atong minahal sa kinabuhi, member sa pamilya o pagkaha, mga katuyuan nga ato ang gusto iampo. Mao kining panahon na ato ang dadon diha sa atong pagampo. Ug pito gayud ka simbahan mo ato ang bisitahan. Ug ganong pito kay ang numero nga pito tells us of its perfection. 7 in biblical sense means perfection. When we visit the 7 churches, we are united into the perfection of the Lord. When we open our hearts into prayer, every time we visit the church, we bring our intentions and bring the intentions of others. And this is indeed a very good practice within the Lenten season, because to do this is another form of prayer. Ang panahon sa Kwaresma is time for us to intensify our faith in God. Diin nga sa iyang pagpasakit ug pagkamatay, kitang tanan naluwas gumikan sa kasalanan. Mga lagan, kaya pa sa energy mo nagubay-ubay na gyud ng mga simbahan atong nabisita alang sa atong Kwaresma Special sa Laag Lokal. Kaya ka. Or lahi na gyud ang atong bukasyon ani ba? We are going to Priesthood. The single blessedness gihapon. Pero Wow, single blessedness ka jaw. Yes, full of hope. Kung mag-renew full of on jud ko. love. And full of joy. Yes. and full of reconnecting. Reconnecting with oneself. Pero hindi na itong giingon ni Judah, full of joy. May we find that joy, not only happiness, but joy in our hearts. Ganong joy man, because joy is everlasting. Yes. That inner peace, That's that right. inner, you know. Sa Joy is peace. Yes. Sa kadaghang nga mga butang nga murag nagpa-confuse, na nagpa-discourage sa atong mga hunahuna karon, may we find that joy and of course the hope. What is the hope? The risen Lord. Kaya mao'y ni salbar sa atong mga sala, and right now although makasala rin gihapon ta no murag mas daghan kang June Oh, excuse me. There's no measure no sa atong mga sala. Ang importante, we know how to correct them, we know how to revive ourselves, rejuvenate ourselves. Yeah. Wow. In the power of the Almighty God. And you're talking about love, and the greatest love is the love of God. There is no greater love than laying one's life for a friend. Diba? So It's a song! There's no greater love than this. Wow. Nanay mag-choir sa There's simbahan. no greater Nanay mo apply yung love choir. than this. Siya mismo ang choir, no? That a man would give his life for a friend. The unbothered choir. There's no higher sacrifice Pataas sa airtime. that a man Nindot na yung Nawa, message nawa, sa song. kay Nindot Mura. na message sa song. Pero bitaw, yeah, we have to agree that there is no greater love than laying one's Yes. life for a friend. Right. And we hope that after this Kwaresma, we will be inspired, diba, sa life of Jesus Christ of how He was able to redeem the world through His sacrifices.
we may not be able to return the favor, kumbaga, no, sa the greatest sacrifice ngayong ipakita. But here on earth, we can always be living in the image and likeness of God. Yes. The simplicity of His lifestyle. The humility. Yes, di ba? Simplicity, so di na mamalit yung mga sapatos. Pero may ha. Ay, Joke lang. Madungog-dungog. Murag na yung mama nga mo react nila. But thank you so much for being with us, mga Laag Thank you, Buddies. guys. Bisan ko Guys. medyo, Thank you, guys. bisan ko medyo lahi ang among personality karon. In the mood namang gihapon ta. But more than anything else, may this be a meaningful Lenten for everyone. Stay safe, everybody. Bye-bye! Suyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga, katahumog ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 Laag Lokal, ikaw ako manlaaga. La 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 Laag Lokal, ibang natungan sa kalambuan.